Isa'y makakita ni dapita. Sige. Kuha na sad. $100 na sad o kuan, ikaduha na ni. Ikaduha tong manihan dari sa moabang lugar. Nataw na to. Kung siya ba dyan sige tanaw sa atong mga video. Tanaw ba sa video, tanawa niyo. Wala kay swerte bay kung wakay tatanaw sa akong video bay, kaya di dyan makuha ning kuan na. Bisa 100 lang bay, ginagmay lang gud. Bisa 100 ni bay. Ginagmay ra jud kayo bay, bisa 100 ni. Ngita tag spot bay kung asa dapita jud. Tani, murag tari ta diri. Ikas ngita tag spot kanang nindot bitaw. Mangita tag spot bay kung asa dapita bay, ngita ta kanang ngita ta kung gisa gani makakuha na sad anig balnik picture na sad mo nya selfie send sa kuan now na to asa may nindot butang ani murag ngita ta bay ngita ta asa dipita ni tabay asa lagi dapat nga sige kani kung gisa gani makita bay ha picture mo ha nga dirita pal mahuman na tong video bay naa di ko ipakita day nato nga bag-o karon nga duha bay mao ni si PS Moba nindot kani bay download na ninyo bay dali ra kini duhaan click na nimo ko register nimo human soya na to ani Super Ace akong soya Super Ace duha tag Super Ace play na to dali ra kay ta duhaan ani palala lang bawal sa mga bata dali ra kini doan. Play na to nya anak ning to ni bay. Play na to. Lah. Oh. Oh dako oh, grabe bay oh. Primero din 200,000 na. Oh, grabe ala, grabe 14,000. Lah. Oh, 100. 300, grabe ha. 3,000, grabe. Sus. Dali ra kini mag-register bay. Ang link ani bay nasa comment section download lang. Kailan mo tanganan ari tas kalibunan bay. Kani kalibunan ta. Ari diri bay. Narita. Ang kwarta ato ipailawom. Kwarta ato ipailawom. Ang sunod sticker babaw. Ang dali ra kay na. Dali ra kay na tanawon bay. Ato ning dira ra pita bay oh. Karay. Dira ra pita. Ako kanan ha. Videoan ako ha. Asa dapita. Nara dira. Probinsya maning mo bay din hara. Nawa na. Kana nara dira kung masa dira dapit pa jud oh. Nara ko ano kita kaguan diha yung sa kuan pikas nara dia nag selfie ko nara video ko dira dapit ta nawa ni nara skilled diha. Let's go kisa gini makita larga bola picture ninyo